usa sa mga dili kayo daling dawaton sa atong kasing-kasing o hunahuna kana gyung isalikway ta sa atong sa tao or mga tao nga atong gilauman nga maoy mutabang og mudawat nato. Nabang nag-expect ka ba nga siya maoy imong kasandigan panahon sa imong problema? Nya ang resulta hinoon isalikway na noon ka, daghan kay naghikog ana. Kamo okay ra na ninyo? Kanang asawa ka naglaom ka sa imong bana nga maoy mo atiman nimo nya ang giatiman ang silingan na hinoon. Ganahan mo na. Oh, anong di man mumutingog. Ikaw anak ka naglaom ka nga ang imong papag mama mo ay imong kasandigan panahos problema, gitamparos na hinoon ka, tungod lang kay namabdos ka nga bata pa. Imbis ni sumbong ka kay pertingguula, kay wala sa katungaha sa imong katungatukhang nimo. Nya gitamparos na noon ka, gikulata, daghang ing naghiko ganay, kay di na madawat. No? Muna si Jesus karon nagpakita siya og usa ka nindot kayong example. Padung na siya sa Jerusalem kay nahibaw siya nga patyon siya didto. Maotong nihangyo siya mga tinun-an nga anhaara ng usa ka balangay diha sa Samaria kanato agianan kay mo standby kog kadiyot. Gana bang makig-istorya lang unta ana. Oy, kaning taga Samaria kay kontra Manila ang mga taga Jerusalem nya si Jesus padong mas Jerusalem ilang gisalikway wa nila dawata si Jesus mao to ang iya mga tinun-an si Santiago ug si Juan niingon nga pauwanan na tog kayo Lord aron mga matay na sila wa sa na nila batasan ana ba ingon si Jesus ayaw diha ay panghilabot ana nila dawata lang na nga gisalikway padayon ta. Niya ngano mang nakahimo man si Jesus sa pagdawat aning rejection. Nganong dili man niya lisod dawaton ang rejection, ang pagsalikway. Kay bawo mo ngano? Mao ba niya tong dagkong problema karon? Dagko kay tagasto anis mga psychologist kana mga counselor, bayad yun. Kay stress kay ko, nagdepresyon ko. Ana. Ibig nga nung nakadawat man si Jesus. Wala mo kibaw? Ha? Tubag? Wa? Wa sa no? Oh, parihata. Wa, pulos sa tawa kibaw. Ato lang yung bana-banaon. Nga nung nakadawat si Jesus, tungod kay nakondisyon ang iyang hunahuna nga magpakamatay para sa tanan. Nagpakamatay siya para sa tanan. Nya, mag-uol day kang iriji ka, magpakamatay man kay ka para sa naanang tawhana, anang mga tawhana, nya mag-uol na hinong kag iriji. Mao bitaw na nga inigkasal sa kanibitang banag asawa, kamo ba laki ug babae ba kanang kaslon mo namo. Unsa may inyong isaa diha nga gikondisyon gyud ninyo ang inyong nahuna. Nindot kay na inyong saad ka na bang? Conditioning ba? Ambot og na kondisyon ba sa inyong unahuna? Kaya mura ba sa gayaw-yaw lang, wa sa unahuna? Unsa may inyong gikondisyon diya? Sukad karong adlawa, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kasakit, sa to? Sakit o kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanato from this day forward for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Mao na inyong conditioning onya karon inig-abot na dito sa kaminyoon og tamparoson kas imong bana makigbuwag day ka og na kondisyon jud kag maayo mo ka kamatayon mangay mo atong gisaad kanni pa ba nga tamparos ra o di ba ana
Ikahibaw nimo bana ka ang imong asawa nangabit di ay ingka for better or for worse until death manggani kani pa ba nga buhi ra gida lang pare. Ang kuyo gidas pare. May lang kay si pare. Ana ba? Kung nakondisyon ka ana, di ka masuko, di ka maguol, ug mao na mulungtad ang relasyon. Dili mabungkag karon porti natong daghanang broken families. No, kamo wa pa mo diha mabroken. La, sige, tubag. Sige na ba sa mong simba-simba nya di mo dawat sa bana, di mo dawat sa asawa, gibuwagan. Di abta ko'y gimisahan nga mga kuan ba grupo nga daghan day kay adto nga buwag sa bana, nya mga Diyos nun kay tanan ba. Nako, kumusta mang inyong relasyon sa inyong mga bana? Gipanguli na namos Ginoo pader. Nako mga naong biya ninyo. Gatuog yun mo makasod mo sa langit o wa mo'y maayong relasyon sa inyong bana, patay mo, impierno mo. Bisag unsaon pa niyong luhod-luhod din Nya gadumot kas imong bana, tungod lang kay nangabit, gidumtan pag imong kabit, usa lang gani katao imong dumtan, wa na, impierno na ka, duha pag yung kabuk imong gidumtan, perting impierno ha. Higugmaan na silang duha o, bahalag sila, wa mahigugma nimo. Sama ni Jesus ba? Nahigugma ra siya sa mga Samarianhon, bisag wa mo, kana gani higugma niya. Langit dayon. Anong di man mumuoyon sa akong hisulti? Mura man mo hinog na bugatan? Lisod yun kayo? Muna si San Lorenzo Ruiz di Manila, iyang gipakita nga andam siyang magpakamatay para sa tanan. Dili lang para sa mga Filipinos, apil pod para sa mga Japanese. Di lang para sa mga Japanese, sa tibuok yung katauhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Pakamatyan ko ni. Maunang bisagi torture siyag maayo, wa gyud mo atras, do na pagani siya gisulti nga porting ninduta. Tanawan ng iyang gisulti. Hinaot unta makamemorize taan bisan na lang i-paraphrase na lang nato. Ningon siya dinhi, I shall die for God, and for Him I would give many thousands of lives if I had them. Wamok sabot ato no? Atong binisayon, ako magpakamatay para sa Ginoo o para kaniya akong ihalad ang akong kinabuhi bisan pagtagaan ko og 1,000 ka kinabuhi kung ugaling man tagaan ko ihalad gyapon ako nas Ginoo. Kita kusog itang manalipod sa atong kinabuhi, di kita gustong ihalad para sa Ginoo sa atong isikataw. Pero si San Lorenzo, bisag tagaan pa siya 1,000 ka kinabuhi, ihalad gid niya sa Ginoo. Pasabot, bisag balik-balikon pa kog martir 1,000 times, ako nang dawaton. Maunay murag pinakaminsahe niya. Mao sa na ang mga asawa o mga bana, sa inyong kaminyoon, mamartir baya gyud mo. Ako sa day, sa akong pagkapari, wa sa day ko mamartir, ka na bang masakitan ka ba? Kanang pasakitan ka or masakitan ka? Wa di mo ana day. Oy. Mga naong ninyo. Sus. Sa naong palang nyo daan, sakit na tanawon, oy. Nya muna imong sudongon kada adlaw. Sus. Nya kamo mga hinimbahon pagay mo. Labaw na tong inyo mga paris kinabuhi nga way simba-simba. Napagi inyo mga anak ng gawas porting tapulana. Sus, kanang kasakit. Mamartir ka, kami sa di ay igtanaw nimo nga wa gyud kayo ikolekta. Martir sa kay dupan sus binusas kolekta. Sige tagpamaligyag slots, minus kayo halin. Pero karon bitaw dako-dako na taghalin. Dako taghalin Pila naman itong halin dire. Makapa dasing sa doon. Atong halin 21,849 na. Di ba? So, nindot na kayo. Pero duha na lang ni kaadlaw. Karon pizza 30 i-close tanan ni. Napay nahibilin nga 7,651. Gahapon ingon man ko ato 1,000 challenge. 8 pa man to gahapon, 8,000 pa man to. Nako ingon di ba ingon ko kinahanglan na tag 8 ka tawo nga mopalit og tag 1,000 slots. Hangtod karon wa pa ni palit. Pero sakdi lang ni os-os masad kato ding namalit og tag 1 slot, 5
5 slots, 10 slots, di ni os yun. O karon 7 na lang. So kinahanglan na lang tag 7 katag 1,000 slots. Kisay mo punit diha sa 1,000 challenge. Wa gyud si kung follow up sa akong mga text. Ni sakit na lang ako matag binasa wa gyud 1,000. Ningon tingay nga suluha oroy pa diri kadako na nimong halin. Sige pa jud kag pangayo. Di man gud ni ato pagtiwas man unsa man pagkatiwas anang gitukod og dili ni nato makuha ang budget nga mao man ay giset nga kuan cost of construction. Bisan pag moingon ka nga ay 3,000 slots na malay nahibilin. May mahuman di ito nga mao man ay budget. Di gito mahuman. Ato ginang bayro nun. May pag-ato na lang ng paliton karon. Ngayon unya pa man nimo abutan kas kamatayon. Di na hinoon ka makabayad, hinoon sa imong tag ihatag. Kasunod lang na. Kaya makaabot pa day ka ugma. Karon yun. Tiksi dayon ko. Pader. Angkon kog 1,000. Katubitang ni palit nato dinig 2,000 slots. Inomdom ato takong i-announce 2,000 slots. Karong adlaw nag-celebrate sila sa ilang 25 years in marriage. Atong iampo ha. Di lang ako ipailangan kaya di man siya gusto nga maibawan sila. Pero karon 25 years na sila sa ilang kaminyoon, wa sila'y anak. Wa hatagis Ginoo anak, porting buutana. Active kay sa simbahan. Muna dili man ni sila dato, matawag naman ni nato sila middle class, pero nipalit og 2,000 ka slots. Ato kang pakpakan Ginoo tungod ani. Iampo nato na sila magpadayon sa ilang kabuutan ug sa pag-atiman sa mga daghan kay mga tao labi na gyud sa ilang mga sakop diha sa ilang negosyo. Grabe kay silang mupangga sa ilang mga katawhan, sa ilang mga trabahante. Yano kay silang kwan. Kagabi ako to silang i-congratulate nako kay magpamisa lagi sila karon. Ako lang gining special mention. Di man jud ko tig-mention dinhi og pamisa, pero kani i-mention ko ni ang ilang pamisa nga nagpasalamat sila sa ilang 25 years. Kay kuyawan man ko mag-mention ko dinhi sa kana mga pamisa kay moingon sa nang uban niya kami sad pader i-mention ako sang ingnon palit sa mog 2,000 slots ako mo i-mention abisag 1,000 lang i-mention ta mo dinhi basta mo palit mo ana 1,000 slots so mo ni special gid na ko silang gi-intention ni ako silang giingnan kagabi nga kana ganing congratulations ugma i-mention tamo sa akong misa sa ayaw lang taong amungan pader nako lagi di lagi inyongan ang inyo lang gibuhat sa simbahan dili wa sila mo palit og 2,000 slots para aning parokya nga akong giatiman kung dili para sa Kapilinha di Fatima nga atong gitukod sa Archdiocese. So ang ilang gugma wa nako wa sa akong parokya kung dili sa simbahan. Pagkanindot na kinaiya, no? Nya wa to gahig anak. Nganong wa man tagaig anak sa Ginoo nga naa man sila ikagasto, mga buutan sad kaayo, maampuon kaayo. Ni ano'y mga buangon nga way gikagasto, gapusot-pusot ang anak, lain-lain pag yung amahan. Maka suot lang kadiyot sa hagunoyan, igawa suka-suka dayon. Ni ano'y pinahimutang suod sa 25 katuig, gipangkapoy na lang tingali ni sila wa gid noon nagani uban gapalaygit na uban porting pamasok anang ayudi siging inom anang pills ni ata unsa ang gahom sa Ginoo nga dili gyud pariha sa atong masabtan pero nakaanak pa sa dislag 12 ka buok siguro gyud kong di gid mo palit og 2,000 slots di gid mo palit ambot kaabot baka 1,000 slots maglisod gani tingali sa one slot labi nagbadlis ng mga sipon aris mga anak wa na kay kabutang nga kapalit og diaper kinsa pag mo palit og one slot matanawa way anak nakabenepisyo ang simbahan kay nga naman bisan pagwa sila tagaig anak maghilak gud in taon kuno ning asawa
Katubang bago pa silang minyo ba, mga first 5 years, 10 years ilang marriage, nag-abot in town sa iyang monthly period, maghilak siya. Lord, wap agidi ay, ana. Pero karon nakadawat na kuno siya. Ana. Niingon ganito, magsabot sad mi pader, basig among punan ang among gipalit og slat. Ingon ko, uy, ayaw in town, kay dako na kayo mo gipuno. Pero sa akong kasing-kasing, puni pa, puni. Pero bunga lang sa intaws delikadisa. Ayaw na lang, kay dako na kayo ninyong gipalit. Pero pugsunon kay dali, kay kumadag pugos god mo, dawat naman sa pugson. Pero kana bang nag-uros-uros ang ilang gugma ba? Ana, kanindot ana, naamo anang gugma ha? Nagantos ba ni sila? Porting antosa 25 katuig paabot nga tagaang tugahag anak. Pero wa gyud magmahay sa Ginoo. Gasigi na og higugmas Ginoo. Mao ni ang klase sa gitawag natog bloodless martyrdom. Ang pagdawat bisag sakit sa kabubuton sa Ginoo ug pagsunod sa iyang gidiktar kanimo. Mupalit kag 2,000 slots. Wa di kay gastuhanan sa inyong negosyo, sa imong mga pamilya, sa imong mga kon. Wa di ay. Pero nganong ila man ning gigahin para nis Ginoo kay gitagaan sa tingali sila og masubra pa kaysa ilang gikinahanglan. Wa sa di sila magdanghag, gatan-aw sad sila sa kaayuhan sa ilang pamilya, sa tanang tao nga ilang gimahal. Apil na ang simbahan. Ingon ani ang kasing-kasing sa mga santos sama ni San Lorenzo Ruiz. Wa magtan-aw sa iyang kaugalingon. Wa ba ni sila kasakit? Dugay-dugay naming suod ani nila. Mga siguro mga 14 years namin masuod. Grabe kayo ang kasakit ng ilang giagian between them sa iyang bana o asawa o sa ilang negosyo o sa ilang pamilya in general. Daghan kay silang kasakit. Hastas pag-alagad nila simbahan, mag-agas ilang luha kay naa sa mga kauban sa simbahan nga ilang gialagaran nga mga yawanon sa kaigbatasan. Abisan din ni aman dugod din higot. Lingian na mong tupad. Awa. Muagas luha ni mo anay. Ug imo ginang unungan, may muagas kid imong luha. Hinawayon man na kayo. Kana magsalmo ka dire, nya masayop ka. Na may mingon, na tuga-tuga biya. Na. Makadungog ni ang salmista, agas din ning luha. Way siguro moingon ni biyaan ko na, unya lang ko balik ug wa na nang paria diha. Hinawayon kay tanan. Ang pari sa dito sa wa sa dayo. Terno, okay raman kayo relasyon. Kanindot ana mo kanta, layo ra magyani akong tingog. Pero ang akong punto, kamao ba kang muhandol sa pag-antos? I-kondisyon ang imong hunahuna sama ni Kristo nga magpakamatay ko para sa tanan alang sa kaluwasan. O imo ning buhaton ang imong commitments in life, ma-married life man or dinhi man sa simbahan or sa imo bakahang pag-alagad sa imong mga silingan, mupadayon jud ka hangtod santo, di jud ka magmahay, di jud ka mo atras kay nga naman kondisyon ko nga ang finish line ani mao ang kamatayon. Katubitang sigihan ko dinig atake atong mga niaging mga katuigan ba tuig pang day. Sige akong atake sa ako ra sa mga gimahal nga mga parishioners. Sige jud kog ingon, pakita na ko ninyo ang akong gugma ninyo. Maging sino man kayo, mamahalin ko kayo forever. Yan, itubag na ba sa duog text? Sana all. Nitubag sa go text. Dito text. Gipost bang ko sa Facebook. Nganlan pa ko tambalos-los. Nganlan pa ko hingwarta. Nganlan pa ko bisag unsa na lang. Pero sa akong kasing-kasing niingon ragyod ko, I will prove to you that I will never change my love for you. Wa mo to? Sige, testing Ang usas mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa akong pagkapari nga wa gid nako dahuma kinig yung tawagan ni sa social media ni viral. Ang pag-viral sa akong mga humilis nga karon daghan na kaayo mong gasigi og paminaw
kada adlaw. Wa gina nako tuyo wa man sad ko kauyon usahay gani sa akong humili, pero mauyunan man sa kadaghanan gani tungod ani daghan kaayo ang nagpasalamat unya ang ilang gibuhat nga mingpalit sa atong mga slots dinhi. Kasagaran gis mipalit aning atong mga slots sa atong mga projects dinhi hasta sad sa kapilinha karon pulos-pulos gyud niingon nga pasalamat ni nako Father sa imong mga homilis nga gigamit kas Ginoo nga maayong instrumento aron ko malamdagan, aron ko mausab, aron ko ma-inspired. Napagani uban moingon aron maandam ko Father nga makadawat nako sa akong umaabot nga kamatayon kay stage 4 cancer nako. Sa una hadlok ay ko mamatay karong sigog paminaw sa imong wali Father, gasigi na kong paabot, excited na kong mamatay. Talagsaon ba yan ano? Nya daghan ang nitawag sa nako Father, nahibaw baka nga ang imong mga homilis na ay mga vloggers nga ning kuha sa imong mga homili o sa imong misa nya murag nakakwarta na gini sila maayo nimo Father kay daghan kaing viewers sa ila sang mga channel. Imo ba nang gibadlong kay nananghid ba na sila nimo? Inaana ba? Niingon dayon ko, kanindot unta ang tanang tao makakwarta ani akong humili. Di ko mag-uulan na ako sad nakakwarta sa ko. Adili ako kita ba isi parokya. No. Sunan ga ani tungod ani gikan atong mga June 2020 hangtod karon pila na kabuok, pila na amount sa kwarta nga nisod nato para sa atong mga projects. Sa kuan pa lang dinhi plus ato murag mga 45 million na ang nisod. Nya ang sa dito sa kapilinha mga 20 million sad. Pila naman na? Hindi man mo kamo mo kwenta. 60. Dol-dol na 70 million just 1 year kapin ana niya mag-goal pa ko og naay mo share didto nya makakwarta pud sila tagaan pud sila sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok kay apil-apil man sa nila sa TikTok sad ana ug mao nay punto ni Kristo niingon si Juan diri, Lord tu ako'y nakit-an ditong gasangyaw nga dili nato sakop gigamit ra basang imongan nya daghan ra basang nangaayo nga mga masakiton manghingilin pagyugyawa sa imongan ingon day si Jesus ayaw didi kay ang mugamit sa kungan dapi gina nato ang magpapahawa og yawa kauban na nato bahala dili ta kuyog-kuyog niya basta nagpapahawa og yawa. Ang gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga akong tukuron pag-usab ang Jerusalem ug lig-unon ko siya pag-ayo ug ninduton ko siya. Mao na ni ang bag-ong paagis Ginoos pagtukod kay sa una god inigtukod sa Ginoo nila murag magpundok din sila kuralon dayon ang ilang syudad ug makig-away din sila sa laing gingharian ug buntogo nila ang laing gingharian. Nya kung ang Ginoo sad masuko na nila ang laing gingharian mugunob sa gingharian sa Israel nya bihago na pud sila ana man na sa una karon ang Ginoo ang bag-ong Jerusalem mao na ang simbahan ang bag-ong katawhan sa Dios mao na ang nagsunod sa sugo sa Ginoo bahala nagkatoliko ka or protestante ka Islam ka NPA ka ang mga Muslim extremist ISIS ka or wa ka motuog Ginoo pero nagbuhat ka sa mga buhat sa Ginoo kana iya kang kauban kamurong nanimba dinhi nagbuhat mos buhat sa Ginoo. Tutok mo muna ko. Parehas gibuhat ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul. Kung sa mayang gibuhat, ang iyang kay bright man ni kay siya, ang iyang ka bright gigamit niya
aron pagpatinaw sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo ba nga motinaw, gigamit niyang iyang kabright aron kuan gyud ba kana ipatinaw ang atong pagtuo. Ang karon ang mga bright karon gigamit man pagminaro, pagpangurakot, pagpangilad. Di ba? Kamo wa niyo gamita sa pagpangurakot, sa pagpangwarta ang inyong kabright. Di abitatoy di na ko mo gamit og example nga naa ninyo. Kanina lang niya sa amo. Naipari ba na kailan po kuan niya pero murag ning retire na ni silang. Niya nakadungog lang ko sa istorya nga graduate siya og UST. Sikat ba kay na mo graduate kag UST or Loyola. Niya doctorate pagid siya dito sa Roma. Sus gibutang man og Island Parish. Reklamo siya sa obispo, Bishop, sa akong qualification, imo kong ibutang ani, gikan ko sa Roma with doctorate, ibutang ko nimo ani. Si Cardinal Vidal pa to. Ang kuan, ano? Reklamo gid siya. Kay unsa may kolekta dito, di man ni compensating sa akong qualification. Katawar ako no si Cardinal ba? Nga Dayas Cardinal, my dear, kay kuan man kay tos Cardinal kanang nindot so kay musulti ba? My dear, tagaila sa higayon nga mo serve ka diha 1 year lang, 1 year. After 1 year, balik ako kay ako kang ibalhin. Kung gusto jud kang magpabalhin pero puy isag 1 year. Sus dito na. Serve na siya dito. Na-challenge ang iyang kabright o ang iyang doctorate. Iyang gigamit dito atong maong Island Parish. 40 na yung nindota hinoon sa iya ditong apostolate. Pag after 1 year, gipatawag na siyang cardinal, my dear, I will transfer you. Please, your eminence, ay kung i-transfer, please lang. Please lang taon. Siya na sa inireklamo, nga ayaw kong i-transfer. Sa'yo pasabot, anak, nga kung gamito nato ang atong gasa alang sa simbahan o katawhan, lipayon tas Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Pero gamiton gani nimo ang imong kabright o ang imong mga gasa karon alang sa imong kaugalingon, di jud ka matagbaw, maguba na hinuon ka. O kinsa maning mga tao nga makagamit jud sa gasas Ginoo to the max. Kinsa man? Kay bao nga malipayon jud kayo na siyang tawhana. Wa gid na siya kaguol. Kinsa man? Ang bata. Tanawan ng bata. Bisag kung sa imong ihatag, pahimuslan gid na. Taga-igas, imnon. Taga-ig kandila, iduslit gid na niya. To the max, mupakpak pa na igabot kayo ngadtos babaw. Ay, dako na kayong kayo. To the max, gid ba? Friendship, ay sus, magduwa gina. Tuguti ang bata o pundukan ang bata. Di ba, di gina mag-away. Magduwa gina, aligri, mag-anam ginagkasaba, mag-anam o kasaba. Kay aligri na kaya na sila. Kita, pundukon, na nag-ana lang na ako. Wa magamit ang atong mga gasa. Nya kusog sa kita mangural sa atong balay. Ang atong tanom, ato ragyod, ang atong yuta, ato ragyod, murabag, ako ragini, nya malipayon ka na. Ang bata, share ginatanan, share, kinsa may mo badlong, nya manghapak na, ikaw ganun, ingat ikaw, ay tipon-tipon na, ang bata tong, anak niya, magpanglingi siya mga amiga, balabi na to mga bulingit kay naong, mo iyang ikadua, nya ang inahan o ang amahan, di gyud paapilon dito, kay mga yagit tong mga bataa, nya ang iyang anak nga, naagyoy ka ng kuan, sana hygiene jud kaayo, di niya itipon atong mga bulingit. Uy, inigbunlot ang bata, muhilak niya magpanglingi pagid ato iyang barkada. Pero kita, sos, kusog ay mo reject anang mga tao nga way mga balay kanang mga hugaw kayo. Di kita makighiusa. Mauna nawa sad ang atong kalipay, ang atong katagbawan, labaw tanan ang atong kabalaan.
Muna ang Ginoo pagtukod niya sa Jerusalem, nagpadala siya og mga apostoles. Ang mga apostoles gitudluan niya pag kinabuhi nga murag bata, muna diri galalis sa ebanghelyo, kinsa may labaw na to. Ako yun, ana. Giingna din silang Hesus. Ay bata ang musunod aning bataa, ang mudawat aning bataa, maoy labing dako. Kay ang mapaubsanon, ang labing ubos, maoy labing dako. Nya unsa may atong pagpaubos kita mga dagko na. Ang pag-alagad sa atong isig katao, labi na Dios mga kabos. Tanawa ang nangalagad sa mga kabos. Karon hangtod karon gipasidunggan Saint Vincent de Paul. Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, to mention some lang ba? Saint Francis of Assisi. No. Awa mo to. Musikat yun. Musikat. Mahimog yung inila. Ana. Basta mga lagad kas labing ubos. Bitan na, magsigi kong ingon ninyo nga, hotdon tanig palit ang slot sa kapilinha. Nga naman, kay ang kapilinha karong gitukod sa Archdiocese, mahog yun siya kabos. Kay wa manggi kwarta. Nya ang atong mga donations nga palitan ng slot, maoy makapahuman ni ini. Mura ba gasalig lang gid in town ang atong kaning projeka sa atong hatag. So kanang nang hatag karon, basta kinasingkasing nga naghatag, 9 or 100% aning nang hatag, malipayon. Kamu, nang hatag mo. Nakapalit na mo. Tanawang nakapalit. Malipayon. Ang wa mo palit. Gaana. Pugson mitag palit. Mati kwarta. Pugson palit. Sige na. Nakonsensyahon pata. Di na siya malipayon. Magyaw-yaw man. Pero kanang mo palit. Ay, salamat pa din. Nakapalit yun ko. Karon lang buntag. Na initawag na ko. Pagtubagin ako. Ikaw ni Padre, nako, hay, salamat, gitubag na gyud ko nimo. Purti na ginakong tawag nimo Padre. Nganon di man ka mo tubag dayon Padre, nako. Usahay god busy gyud kay ko nya inigtawag nimo, atol nga nagmisa ko, atol nga na ako'y meeting, atol nga na ako'y gi-entertain nga bisita. Adi ginana ko matubag insya pastang guula na ginako Padre. Basig maabtan ko sa pizza 30, maklusan ko, mo donate ko Padre, oy, mo palit ko. Nako, ako sa una-una, hilipay-lipay siya aning iyang 1,000. Pila man sa imong paliton, Brad? Siya nga, ay, gamay ra gyud kayo Padir, mga 10 slots lang. Ingon din ko, pun igyotay, haron madako-dako. Di wasa ko una-una ba? Pero porti niyang lipaya niya, kanin mo siya ba? Padir, salamat yung kayo. Pagka malipayon, tanan yung nang hatag, malipayon kayo. Gahapon, diha say ni kuan dire pa-picture, simple kayo nga pagkababae. Kuan na sa din town, senior na sad. Ana. Nya paghuman siya, pa-picture ko nimo mura bang jolly siya nga pagka kuan ba? Gulangon. Ko sige picture ta. Siya pa din. Biya ko higi kuan ya, palit biya ko. Nako, pilang say magi palit. Samtang ka picture mo siya. 100 lang, 100 slots akong palit. Ano? 100 slots. Sige, picture. Picture. Ano? Nindot tayo, naghana dong. Tindog, pinababag, padahal ako, kuya, guni mo, ato na ko, Padir, lakaw, po siya nga to. Pagsuod na ako, lingi di sina, Padir, ulag dito, lakaw na. Pagka malipayon, kamo ko no, palit ko no mo 1,000 slots karon. Malipayon ba mo? Kuan naman lang ni. Ang ato nang nahalin 21,441 slots. sige pa. 8,059 slots na lang ang nahibilin. Sige. Kamorong naminaw. Palit ko numog tag 1,000 slot. Ang unang 8 nga makapalit og tag 1,000, wa na gyud kaguol sa kinabuhi. Wa gini sanom. Osmo na ko ha?
Lipay lagi kayo. 100 lagi ito palit. Perti lipaya palit ko mo 1,000 slots. Gakinahanglan na tag 8 kabuok mo palit og 1,000 slots. Wa na mo'y kaguol. Bisan ang inyong kasakit, mahimong kalipay. Kay ang mahal nga birhen, ang iyang kasakit, nahimong kalipay. Giingon ko na to siya, Mother of Our Lady of Sorrows. Nga naman, kay gibuntog niya ang kasakit sa iyang Diyos nun nga kalipay. Sina nga na? Manggil mo makonvince. Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa o sa tubag nato sa Salmo o sa atong Salmo responsoryo, murag nindot pamalandungan nga niingon ang Ginoo diha sa atong tubag sa Salmo, ang mga sugo sa to? Ang mga sugo, ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kinsa ninyo dinhi ang maka testigos gyud nga tinuod gyud ni nga ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa imong kasing-kasing. Taas ang kamot. Usara kabuk. Wa say siguro. Ang sugo sa Ginoo hingpit, perfect. Mao na makalipay gina siya nato. Pero naa ang problema kung mutuman baka. Kay kung di ka mutuman ang sugo sa Ginoo kay perfect man, makasakit sa nato, makaguol. Na kanilang nias ebanghelyo niingon diri sa tigingon sa ato ebanghelyo, kung ang usamo kamata maoy nakaangin nimo sa pagpakasala, nakapahimulag sa Ginoo, lugita kini. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ani? Taas ang kamot. Kanang malipay gyud nga mosunod. Nya punan pa gyud, kung ang usamo kakamot makapahimulag nako, putla kini. Kinsay malipay? Taas kamot. Sugo omnis Ginoo. Wa na ini isa. Kung ang imong usa ka tiil makapahimulag nga rin ako, putla kini. Kuyaw no? Nya kani nga sugo, perfect ni, sakto gyud ni, tinuod gyud ni. Pero kinsa may mosunod? Wa na hilom na. Ganahan mo mosunod dili. Kusga. Hawa na gitingog. Luuya na to, no? Nanimba ta karon aron lang gyud pagsupak sa sugo sa Ginoo. Pagkaluoy nato. Muna diri sa unang pagbasa si Moises giingnan sa iyang kay doon naman siya gipili nga 72 ka kanini ang mga mutabang niya ba pag handles mga tao kay kung siya rang usa niya milyon kapin ka mga tao iyang gihandol di niya makaya, so nagpili siya 72 ka mga tao nga gitan-aw niya nga murag kasaligan niya iya dayon nga ganing gihatagan sa espiritu. Pag adto gyud ngadto sa tulda ang Ginoo gikuha ang mga espiritu sa kanabang mga gitawag na to mga gifts ba sa Holy Spirit diha ni Moises, gipaambit ngadto adtong 70 nya kay ang duha wa man kaadto sa ana tulda didto ra man sila sa ilang tulda sa nagpabilin kay wa ting ito ma-inform kay wa pa man say text ato may tatong natoy group chat kay ni message nimo kakita ang tanan. Pero na-appeal pod sila didto pagkaigo sa Espiritu Santo, na nagna pod sila, nag-prophesied sila, purti nilang lipaya, kay pagsuod sa Espiritu Santo, nangalipay man sila, dunay mga taong nakadungog o nakakita nga murag nakaingon nga murag unfair man eh. So ang ilang mata nakakita unfair sa may ilang gisulti. Moises,
ang duha ka tawo didto nanagna sad nga wa man tumuanhi dinhi, santa ato sila. Sa may gibuhat ni Moises ang iyang tubag, kanindot unta kung kitang tanan tagaan og ingon ana, nganong masina man ta. Pag-abot sa ebanghelyo mao gyapon giingnan sa Jesus ni Juan, tuay nanagna didto nangayog masakiton, nagsangyaw sa imong ngalan. Di man to nato member among gipahunong. Ingon si Jesus, ayaw papadayon nala na sila god. Unsa man ni siya nga kanaganing kamatuoran, mao ni ang pagpakita nga kun maghisgot kag pulong sa Ginoo, nya maghisgot ka nga musod ang Ginoo nimo, ang tanang tao ana kinahanglan gyud makasinati. Nga naman maunay hinungdan sa atong or tuburan sa atong tinuod nga kalipay. Dili gani makasud nato ang pulong sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo di sad kasud. Nya kun wa gani ang iyang presensya nato, luoy kay ta. Unsa may atong iili sa presensya sa Ginoo? Unsa man? Kasagaran gyud, number 1, kwarta, bahandi. Haron pagtagbaw sa atong kasing-kasing nga wa nay Ginoo, atong ilisan og bahandi. Muna si Kristo mi specify pud ani, di mo makaalagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang bahandi. Karon unsa may sodos inyong kasing-kasing, Ginoo o bahandi? Kanira ba kunong kasing-kasing simbolo man ni sa gugma. So pwede sa nato nga ingnon kinsa maroy inyong gihigugma, ang Ginoo o ang bahandi? Sige, kusga. Kusog-kusugi pag yun. Ginoo. Sige, lingian na yung tupad. Ano yung tupad ba? Lingian na. Niya pangutan na ada yun. Ay na, pwede ni mo ihatag ang tanan ni mong kwarta nga rin ako. Ay na, hangyo ba? Ay na, pwede rin na imong tanang kwarta, ihatag nga rin ako. Sige, ikaw. Adi mo muingon nga nang hadlok mo. O muingon gani ng imong tupad, buang ka diha, nahigugma nas bahandi. Wa gid nay Ginoo. Wa nay Ginoo, nahigugma nas bahandi. Mo na siya. Sige, ako na lang muingon kay basig na ikog mo. Pwede ninyo ihog ang inyo rong tanang kwarta sa kolekta. Kinsay muhog sa tanan ginyang kwartas kolekta karon, isang kamot. Mailhan gina kay check upon man anako ron ini human. Tanawa, wag gini pataas kamot. Kamong tanan nahigugma sa bahandi kaysa Ginoo. Wa man kumuingon ang tanan ninyong kwarta nga tuas inyo, kana larong naasod sa inyong bulsa, ihog tanan sa kolekta. Wa gini isa. Tingali pulos gyud mo way kwarta. Kay muanhi kag simbahan, di gyud magdag kwartang dako usay, wa gyud kwarta kay musimba raman, duol raman. Di lang ta magdag kwarta, pero muadto gani sa SM ngadto sa Ayala, hala gyud dadon gid ang tanang kwarta kay i-deliver gid na didto. Muadto ganig parlor, hala dag gyud kwarta. Muadto ganig tarian, haladag yung kwarta, hutdon gina mangutang pa. Pero moring simbahan, ayaw la pagdag kwarta kay simba raman ta. Mga buangon mo. Ari unta ninyo, dad unta na ninyong kwarta dinhi kay ihalad ko ni Ginoo. Kay Ginoo na gud ni. Mauna niingon diri si Saint James or Santiago. Diris atong ikaduhang pagbasa, kamong mga dato panghilak kamo, pagminatay kamo. Kay kanang inyong gihigugma nga mga sapot, mga bahandi, mga plata, mga bulawan, gikutkot na sa taya ug sa anay. Ang pasabot ani, mga hanaw na kay ni ana ang COVID. Ni ana ang Delta. Mga hanaw na mas maayo pag inyo nang ihurot og hog sa kolekta kay mawa ang Delta.
Nya unsa ang paghub? Sayon ra gyud kayo. Pamalit mo sa atong slot sa kapilinha. Tag 1,000 per slot. Gamay na lang mga adlaw na hibilin sa pagpamaligya. Kutob na lang karong pizza 30 sa Septembre. Mauni ang atong ihatag ni Mama Mary as gift kay atong tukuron ang iyang replika sa iyang kapilya dito sa Cuba de area sa Portugal. Tukuro na to dito sa Takop San Remigio. Gani karon more than 50% na ang nahimo nga accomplishment sa pagtukod niya. Kutob pizza 30 na latong baligya. Pila pa may available slots para makapalit mo? Naapay 8,381. Kaya ang atong nahalin niabot na mag 21,119 slots. Pakpak sa namalit. Ang tanang namalit, dunay kalipay sa ilang kasing-kasing. Kay nituman sa sugo nga pamalit kamo. Gastua ang inyong kwarta para sa Ginoo. Mga tanang naining kuan ako sa sige na kong ingon, pamalit pa mo, kamong nakapalit na, pamalit pa mo. Karon hinon, ang nag-text na ko, punan ginilag word, Father, ikatulo na ni na kong palit. Father, ikaupat na ni na kong palit. Ako, gipakonsensya, baka kuan. Wala sa sila mahibaw, nga ako, kanapo na ko ni palit. Oh, kanapo na ba? Wapadi ay, kay 5 raman di, 4 raman di ay ka, simana ang kuano ang kanang usa ka buwan nya wa pa man ta matapos sa Septembre. Basta kada simana mupalit gyud ko labing minus 5 ka slots. Mo nang balik-balik gyud kog palit nga naman kamura day mo adtog langit, kamura day makigsuod sa mahal nga birhen, kamura di ay mo imuhatag og gift sa mahal nga birhen. Ako dili di ay nya naa ba ko ikahatag? Of course. Nago ko'y gidupa-dupahan. Kana akong gidupa-dupahan, hindi kada dupaan ning pare, doon na ni presyo. Kung taas-taas, dako ni siyag presyo. Kung ari-diri, gamay-gamay ra. Nyag tuwagan ni kapilya, di na ko mo dupa, kay kanay gamay. O na, ang pare, nga di mo dupa, mag-ana ra, nagduda gina, kanay gamay ra gining kolektahan eh. Mga igsoon, mag-ampo kita, mag-ana ra, kana, gamay nagpaprutan, ganin, dako ni kolektada, dukaw ni mga igsoon, pasabot, hakop ko ni tanan. Dili na mo meaning, ana, kamu mutuosan mo, basig, magsige na sa numog analyze, sa dinupahas pare. Di oy, kung ang pare, batanon pa, ang dupa, ari dire, kay ligon pa magkamot, o gulang-gulang, naanhin na dinhi. Perti na yung tiguang, ari na dire. Di naman kaisas kamot, no? Ngano dai kamo mga tiguang kaisa pa mo yung kamot. Oy, sus mura na lang mo sisiyo nga kanang way pa ko ana-ana na lang mo di ako. Din akaisas kamot, din akalayat-layat, di ba? Muna yung meaning sa dupa. Kuha ato katong unang meaning. Pero usahay tinuot sa siya. Wana mamalita. Ayaw kahinogon anang kwarta. Nasa ini testimonya nako, Pader, negosyante man siya. Sa una Pader ba nga kanang adyo ko kabati nimo kanang imong pagsigig wali bahin anang kwarta. Pastilan Pader, kana yung inigting sweldo nas ako mga tao. Mura jud ko mabuang Pader kuno anak ko'y kwarta. Kana yung ting paningil sa akong loan Pader kana bang na mga negosyante o trom sa mga utangan kay tanan. Lisura gid Pader. Ana, pero karon Pader sige kong paminaw nimo. Pagka-relax na nako Pader. Igabot ko sa akong giutangan Pader. Maingon ko, time sahab. Okay ra jud kayo. Ako jud kang bayran ana. Bisan pa kuno siga-sigahan siya sa mata, relax na jud kuno kay siya. Nya kana kuno wa na siya kwarta nya, wa na siya ikasweldo or kuwang ang pangsweldo. Di na siya maratol. Moabot ra na kay kanang mga tawhana, gimahal gunas Ginoo. Naa gini kwartang ihatag ang Ginoo. Naa dayon mamalit daghan. Ay sao dan nate ikasweldo. Wan adyo kuno siya maratol oy. Ambot tinuod ba to? Kay nga naman ang sugo sa Ginoo maghatag ginagka-relax, kalinaw o kalipay sa atong kasing-kasing. Sunda lang ang sugo sa Ginoo. Unsa man gyud main nga sugo sa Ginoo, ayaw pagpakasala. Muna nga si Kristo
iyaning pamaagi sa pagsulti. Wa siya moingon nga literal putlang imong kamot, imong tiil. Pero iyaning pamaagi sa pagsulti aron ka makasiga imong mata. Hala, ano ba? Kana bang makatuo ta nga kini dayang gisultis Ginoo ug balaod sa Ginoo kung atong supakon mas maayo pagwa tay kamot. Example, bana ka. Ang imong kamot gigamit nimo og hikap anang mga JRO. Ana, malipay ka? Ha? Bana? Malipay ka? Nga magsigig hikap anang nindot kaing leg sa JRO? Tubag. Og di mo malipay, ako malipay ko ana. Mo nang wa ko muhikap. Nga naman, makatintal sa imong paghikap ana, ang imong kamot mura nagnaputol kay di na sad ka kamaong muhikap sa imong asawa. Ludo na ka magtan-aw sa imong asawa. Kay kadto na may imong gihikap ang tag 18, tag 19, tag 16. Unsaon pa man imong paghikap aning 56? Luod yun. Kinaanad magaghikap ato. Mura rasag naputol imong kamot. Unya, kalain nimo no, nga akas balay pero di ka muhikap sa imong kaubas balay nga angay gitang hikapon o gakson ang imong asawa. Una siya, kanang imong tiil. Naanad ang imong tiil ug adto ngadto sa sugalan aron ihatod ang imong kwarta nga kinitaan adtong gasigig udjes giste nya hapak ngadto labay ang tag 500 tag 100 ipanglabay tag 1,000 ipanglabay didto dinhi gani labayan lang tag 50 tabos ana piso dito tarian labay ang tag 500. Unsa pa may imong ilakaw padung sa simbahan nga naadik naman kaato. Ang imong tiil mura nagpungkol kung simbahan ang hisgutan. Nyag naanad kag hatag og kwarta didto nga dagko ang imong kamot wa na sa ikapuslanan kay di na nakamaong mukuot sa imong 1,000 aron ihog dinis kolekta. Pungkol na ka in relation sa Ginoo. O may pagputlo na nimo sa imong pag-adtos tarian, dad-o na nimo dinhi sa simbahan. Anong di man mo makumbinser? Maunay meaning, ana. Kung ikaw batanon, sige kag tan-aw anang porn, sige kag tan-aw anang porn, ang imong mata na adik na gid anang porn o kanang computer games, unsa pa may imong gana nga itan-aw sa Biblia, aron mo basa sa Biblia. Usahay gani, wa na kay mata nga ikatan-aw sa imong ginikanan o sa imong mga igsuon, kay na-focus na ka ng computer, na adik na ka ng computer, pasabot, lugita na imong mata, pasabot, uhaan ang imong focus anang computer, itutok na sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsuon, haron makabuka ang imong bakba, nga moingon ka, gwapahan ni mo ron ma. So, nuang ka diya, so lagi, liwat man day ko nimo. O, ano ba? Awa mo kasabot? Ano ba? Haron tagaan din ka og kwarta. Nga imo din ang iduwa sa computer. Dili. Imo nang ihog diri sa simbahan. Imo nang ihatag ngadto sa imong mga, ipalit na nimo sa imong mga requirements sa imong pag-eskwela. Ana, pasabot, munindot ang imong relasyon. Lugitan ang imong mata. Ibalhi na ngadto sa laing focus. Kay basig na adik na kadiha sa sala. Bantayan nato ang atong lawas, wa ba nato magamit sa sala. Nya kung nagamit sa sala, putla ka ng maong paggamit. Haron ibalhin sa maayong paggamit sa imong lawas. Kung ang imong lawas gigamit na nimo sa pagpangwarta o pagprotektar sa imong kwarta, matud pa ni Santiago, paghilak o pagminatay, kay duol na ang impyerno diha nimo. Nya ang impyerno matud pa ni Kristo, ang mga ud di mamatay ug ang kalayo dili mapalong. Magsige ra jud kag hilak, inig kapaak diri od imong hapakon di ana sa diri hapakon, dukdukon nimo mudaghan anon ari nanos imong mata mukaon di gyud mamatay, di apay kayong gasiga-siga. Bakakon ba si Kristo?
So kining anghel ang laing term ani kay sulugoon or servant. Mo nang moingon gani ka, you are my angel. Say pasabot ana. Ha? Ako kang servant. Ako kang sulugoon. Ana siya pasabot. Pero lahi man ta, ikaw ang akong anghel. Unsa man? Tig save, no? Tig protector. Ana. Pwede sana siya, pero dili man na ang anghel mo protector nato kung dili suguon sa Ginoo. Di na sila mo protector, pero suguon na sa Ginoo, sugot na sila. So servants of God. Matod pa sa atong unang pagbasa, dunay nahitabo nga gubat didto sa langit. Si Satanas o ang dragon niya ang iyang kontra mao si San Miguel. Niya si Satanas duna pod siya ay mga anghel nga nakuha. Niya si San Miguel nagdapog iyang mga anghel. Niya paggubat nila ang napildi mao si kisay napildi si Satanas. Nya diin man gilabay si Satanas, dinhis kalibutan, kuyog sa iyang kapungot. Muna duna na siya bag-ong gingharian. Kay si Satanas man God, Lucifer man ta ni siya, Archangel of Light, di naman siya magpasugo sa Ginoo. Gusto man siya maghimog iyang gingharian. Gusto man siya nga matupong sa Ginoo. Amaw tong naggubat sila, niya gihingin lang siya dito sa langit. Ni anaron siya sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan, doon na duha ka klase sa anghel dinhi. Na ay anghel nga kanaganing iyas Ginoo, tawgon natog holy angels. Niya sa kalibutan ang mga anghel nga iyas sa yawa. Gitawag nato sila fallen angels. Nya kining mga anghel parihara ni sila gahom sa Ginoo. Kahibaw ni sila tanan, all-knowing. Kahibaw ni sila sa atong gihuna-huna, sa atong gibati. Kahibaw ni sila asa tadapitan naglingkod. Ana. Muna nga kung ang musugo nila ang Ginoo, tagaan dayon ta nila og mensahe either sa hunahuna or sa kasing-kasing or actual bagyod nga pang Ginoo. Aron maliwat sad ta sa anghel nga maliwat sad sa Ginoo. Nya kun ang yawa gani mo'y maningkamot nga maliwat ta niya, suguon sad niya iyang mga anghel aron imbitaron sad ta nga maliwat sa yawa. Kamurong nanimba dinhi, hain ma mo naliwat sa Ginoo o sa yawa? Sa fallen angels or sa holy angels? Kusga. Di mo musupak sa Ginoo. Dili. Kusga. Inig supak ni mo, liwat dayon ka sa fallen angels kay mga masupakon na sila. Musupak ka aning vaccination, fallen angel na ka. Supa ka ng traffic light, fallen angel na ka. Supa ka ng gidili ng mga artificial contraceptives, awa na, fallen angel na ka. Supa ka ng giingon nga pasayloala ng nakasa nimo, kapituan kapito, mudumot gyud ka, aka na, fallen angel na ka. Supa ka na nga dawata lang kabubuton sa Ginoo nga niputi imong buhok, ipatina gid nimo, aka na, fallen angel na ka. Supa ka nang giingon nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa panangusa, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag ka nato, makigbuwag yung ka bisag wapa ka mamatay, kana fallen angel na kana. Ingnon kang donates kapilin ha, imurag yung tipigan imong kwarta kay di gid mo ihatag, kana fallen angel na ka. Ano ba? So pila ka kabuk ninyo ron dinhing nanimba, apil na ning nagwali. Pila ka kabuk nato ang fallen angels? No.
Tas kamot. Kinsay liwat sa fallen angels kanang masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Taas ang kamot. Ato'y usa ni pataas dungan ako. Ang atong organista nagpakaroon ingnon. Labaw na mga lictors. So, sangot lang ninyo. Nahibaw lagi ang Ginoo lagi. Ana. Nakaroon unsa may itong buhaton. Si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya kay si Nathaniel ba mura mag na-impress kay niya pag-ingon niya sa wap-a ka muanhi dinhi sa wap-a ka tawgan ni Felipe nakita na tika didto ilalom sa kahoyng igira. Si Felipe na-impress kay siya ba nakaingon siya Ginoo gid ni kay nakakita gud siya nako bisag kalayo ato niya siya dinhi galingkod nya kahibaw siya unsay akong gibuhat bisag wa siya diha. Ginoo gini gitawag nag all knowing nya ingon des Kristo nakuan ka natingala kay kakaron nga niingon ko nimong nakit-an ti ka didto ilalom sa kahoyng igira bisag dinhi ra ko galingkod mas makakita kag daghan pa kun mukuyog ka nako. Amo na siya. Ang giimbitar ni Kristo ang mga makasasala nga mukuyog niya aron makakita tag mas daghan pang katingalahan. Kaya nga naman ang Ginoo puno gyud siya sa katingalahan, wonderful things na agis Ginoo. Kana mga ana maliwat yung kaana sa fallen angel. Kay imo gumbiyaan ang Ginoo tungod lang ana. Na siya. Mao na aron ang mga panintal sa kuan, yawa. Mao na aron ang atong gitawag og pagkahulog sa gahom sa yawa. Kana bang mas higugmao nato ang mga butang sa kalibutan. Nya supako nato ang Ginoo basta dili na siya muhaom sa atong gusto. Labi na ginang sugos Ginoo, biyai ang tanan, imong balay, imong yuta, imong tanan, apil ng imong kaugalingon. Di man kita kabiya sa cellphone. Di ba? Mao na hain man taron na liwat. Naasa fallen angel. Mao na bitang naay ubang tao karon nga mibiya gyud sa ilang kaugalingon. Nya unsa may akong timailhan aning mga tawhana kaning ni-respond sa atong pamaligya aning slots para pagtukod sa kapilinha. Porting daghanang nibiya silang kaugalingon. Nganong nibiya silang kaugalingon? Ang kwarta karong panahona para nato security. Kay wa na tay mga trabahong tarong, wa na ta kahibaw kanus ani mo close ang atong gitrabahuan. Kanus ata mo gasto. Pero niining taliwala nining krisis sa pandemya, panglawas og financial, pagkadaghan sa bidunit nato. Sugod atong August 8 per 8 mo duha ka buwan. Pero sa 29,500 slots nga atong gibaligya nga tag 1,000 as of yesterday ang nahalin 24,886 na. 4,604 na lang nahibilin. Niingon ko gahapon, mag 1,000 slot challenge ta. Nako, kay kuan pa man to gahapon, 7,600 kapin. Ingon ko, mag 1,000 challenge ta. Pitura ka 1,000 slots. Ug nay mo palit bag tag 1,000 slots, pitura ka buyers. Hurot na. Uy, gahapon naagi ni biya sa ilang kaugalingon, duha ka buok ni palit og tag 1,000 slots. Anong wa man mo malikay? Iyon ko, kung mo palit mo 1,000 slot, wag tang inyong tanang kaguol aning kalibutana. Lagi, pulos na lang kalinaw o kalipay. Kaya nga naman, ang Ginoo, kamao kay siyang mubuhat na ang imong kaguol, himuon niyang kalipay.
Ang imong kabalaka, himuon yang security. Hasta gani ang imong kamatayon, himuon yang kinabuhi. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang mahal nga birhen mo'y agianan ana. Nya kay nibiya man sila silang kagalingon. Hibaw jud kung gilangkat gito nila. Kay karon bisag unsa pa kakadato karon panahona. Gawas lang ana tingaling mga billionaires. Bisan gani ang mga billionaires maglisod og hatag nga di gani mangayog resibo, muingon pa gani nga ayaw lang gid taon ko mensyona. Unya ang imong gihatag 1 million. Lisod na karong panahon na oy. Muhatag gani karong tag 3,000, 1,000, punayan pa man gani tag tawag. Padir nakuha gito nimo, nakuha gito nimo. Siguro agid padirha ana. Ni ay nihatag og 1 million duha ka buok. Di pa gani magpaila. Nya kay nakaila man kos usa. Maingon pagid ayaw lang jud kog mensyona ha. Ayaw lang jud kog mensyona padir. Kay ang Ginoo ra gyud nasayod ana. May karon napamantay 4,614. Napatay upat ka buok 1,000 slots. O ato sa ning i-offer ron 1,000 challenge. Kinsa ninyo din ang mopalit og 1,000 slot. Taas ka mo. Ayaw na lang pataas kay 1,000 slots yun ang gana. Di abitay ningon ako karon ni padagi dayon siya. Ganyan kadlaw ba nalingaw ko kay baging nako sa pila na lang ka slots na hibilin pa der nako 7,000. Padadayon siya og pader nag-transfer nako 7,500 paigo na nabaligya na tanan ako dili oy 7 million man siya ay unsa gud ay pader kadako pa gud ay ana. Nako pun pa ni og 6 million pila man 993,000 aron nga ma-close na ning akong akong gibaligya. Katawa lang ko ba pero mao ni siya doon nagi kuan ning hatag nga naman dili ako mo hinungdan kung dili siguro gyud ko gituktok sila sa Ginoo ang ilang kasing-kasing gipamaraygan sila ni Mother Mary nga humana ning akong kapilinha di Fatima sa Philippines nga niya nabutang sa Cebu, the only one in Asia. Kay dako kay nag-ikatabang sa inyong future generation. Mao ni ang mahimong tuburan sa mga grasya nga gikan sa langit. Dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu. Ato sa ning garbo mga Cebuano, labi na gid sa Archdiocese of Cebu. Kita sang taga dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish og mahuman ni 4,000 naman lang ni 614 ka slots og mahali ni dinhi tanan dako kay tag natampo alang ni ining maong proyekto. Nakatatak na ninyo mga parishioners sa San Vicente Ferrer Parish Liluan, mga online parishioners nato dinhi, kamong mga online parishioners o kamong mga territorial parishioners. Karon pa ko nakadungog nga parokya nga 8 pa lang katuig gikas pagtukod mo'y nahimong tawgon ta lang og nitabang main nga mitabang sa Archdiocesan project nga ni worth og mga 30 million. Wap at kadungogan. Kasagaran sa mga parokya nga bag-ong gitukod, tawgon na nato sila og kaning nagkamang pa ba subject to subsidy sa Archdiocese. Ang ayan gitang hataganag subsidy kay gatukod pa matamura pag kanang inyong mga anak ba nga kanang bag-o pang na tao. Di ba? Unsa may buhaton, siya di ay mo pakaon siyang ginikanan. Ha? Ang ginikanan mo pakaon. Ang ginikanan mo magtrabaho para ipakaon siyang anak. Huwaton niya ang iyang anak moabot og mga 18, aka na ganing 18 karon, danghag pa kay mga naong huwaton usag moabot og mga 20, 25. Una pa maingon nga, sige na, panginabuhi na mo ginyo. Ana, pero kita 8 anyos pa lang sa atong pagkaanak sa Archdiocese, kita na maoy nahimong
kaning sandiganan niining maong project. Kinsa maning buhat ning Father Siano, buhat ning Monsignor Ruben, buhat ni nilang Archbishop Palma, buhat ni nilang Father Lyndon Ruiz og nila ni Brother Rinald Andalis o mga kauban diha sa WAF. Dili oy. Ang Ginoo mo ay nagpakita ani na kung kamo magpaubos o maghatag sa inyong kaugalingon nga rin ako, magpasugo mo nako, pakiton tamog unsa ka maayo ang akong gahom. Sa pagsangpit, akong balikan, sa pagsangpit ni Monsignor Ruben, nako nga, Father, ako kang himuon, amo kang gikasabutan, nga himuon ka namong chairman sa fundraising activities kapilinha, kay kanang ato gining dali-dalion unta Father, kay kuan unya, may na ba, mablisingan dayon, ma-inigural dayon, as soon as possible. Pag hunahuna na ko nga 30 million ang i-raise pa, kaingon ko, paita ni, aginod mangay ko diri sa akong parokya, dugay kay nahalid to atong pamaligya diri, wagin mo na malit. Nakunya ka ni, 30 million, kato ganing 10 million, abot og mga hapit 7 months, wagin mahalin, katong atong, sa tingan atong, hope and opportunity, tingdugaya oy, halit, nakaingon ko kani, bahala na jud kanyor. Pero naman say magsigig ingon sa kong kasing-kasing nga, ay dawata lagi na, dawata na. Nya ang imong pagdawat ana, huno nga sa dang inyong project da simbahan. Ayaw isagol, huno nga gyud nakupaita sa dani, hunong pa, hago pa. Hago oy siya nga na magsigig na manaw nako baga na kay ni sigig barog dito atong Palawan nato atong mga Ardipunsya na para bay daghan nga wa gyud ma kaning sana ma-release kay wrong spelling ana wa koy name sa sender. Uwaw oy kanabitan tunulan ka Pader dili ni makuha ano kapoy baking suwat ani kapoy kay suwat pa basa pa hapit tataway tug sakit kay natong mata kapoy ba ya? Pero tanawa karon sige pakita sa Ginoo less than 2 months hapit na mahurot ug mahurot na ni. Kamo di mo mamalit patay mo di mo katilaw ani kapilinha dili na makatatak ang inyong mga ngan dito sa listahan sa kapilinha. Nabit atong atong ilista tanangan nya ipadangat to sa Portugal unsay gihonghong sa Ginoo nako og sa Birhen diri sa kong nahuna ingna na sila sa ila palang daang pagpalit nakatatak ng ilangan dito sa Portugal apil na diri sa akong kasing-kasing forever. Kamong wa kapalit hibaw na mughain mo natatak tuamos tuamos kasing-kasing sa dragon masinupakon tuamos sa dragon nga nagsigig ingon ayaw ana wa nay ayo ang imong kaugalingon mo yun na. Tanawa kamo din nga nipalit tanawa di ba buhi kay mugnaw nya naman ko'y nakita ang gaduko-duko wa na mo palit klaro kayo di bitaw joke lang na pero tinuod ba yan ha ugma kani karong hapon ay mo text na ko ron bisag mga duha lang kabuok moingon Pader ako tong dawaton ang 1,000 slot challenge bisag duha lang kabuok ika 30 ani kay close naman ni nato ugma awa na hurot na ni lagi nya gusto mo mahurot o dili kana palit yun na ini-text na ako karong buntag na touch ba ako sa iyang gi-text ako lang gining i-mention kay touching man ingon din siya nako Father nakapalit na kog 3 ka slots sa kuan atong niagi pang Agosto pag-announce nimo karon Pader mupuno kog palit na po ka slots pero Pader iampo mi kay di amiron tanan sa ospital kay na positive mis COVID. Kamo ba mapositive mo sa COVID inyo nung increasean ang inyong paliton naamo nang kasing-kasinga wa ano maniguro di lang kung palit pa kay na COVID mi ang iya hinoon imbis
3 slots ang iyang gipalit atong niagi. Karon hinong nga COVID sila, na sila sa ospital, nipalit na og 10 slots. Unya simba ko gyud og mga matay gini sila. Kay dados Ginoo ngadto sa langit. Maimpierno pa ni o malangit. Ibawom day mo. Sige na.